Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang ugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaos sa kanin. Una, pasalamat kita, nakalahos kita sa pagsaulog sa Pasko, manaa kita karon. Pasalamat sa gasa kinabuhi, nagsugdan nato ng adlaw, pinagi santo sa misa, ang kita makapasalamat. Nilabay na ang atong mga sakripisyo, matag kaadlawon. Karon balik ta sa kanang naandan nga atong schedule. Busa, ang kita mahimong angayan sa pagsaulog, atong nimpiyuhan, atong kasing-kasing sa mga sala, nga atong nabuhat. Pangayon ato kaniya sa Ginoo ang pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios, magahom sa tanan. O kanyi mahigsuon kay nakalapas na ko uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala akong sala busa nangamuyo kang Santa Maria kanang hulay sa tanang mga anghel mga santos ug kaninyo mahigsuon ang inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios magahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dan untag niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadait sa mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, Diyos samahan magahom sa tanan. nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak samahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagwagtang sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo samahan, dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, dihan sa himaya sa Dios samahan. Amen. Magampo kita. Itugot o Ginoo ang sunod namo si San Esteban nga among gihandom aron makat-on kami sa mahigugma hangtod sa among mga kaaway kay among isaulog ang Panginoon niya nga hibalo pag-ampo o pagpasaylo bisan sa mga nagukod kaniya. Kini among ipagayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom. Nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan atubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya ug ang uban kanila mga Hudiyo nga taga Cyrene ug Alejandria nga sakop sa sinaguga
nga ginganlag mga tawong libre, ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Samtang ang mga sakop sa labang hukmanan namati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mihangad sa langit ug nakita niyang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa ang langit nga naabli ug ang anak sa tawo nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila og nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawas sa syudad ug gibato. Ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kuko sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong itugyan ang akong espiritu. Pagpakahimo akong bato nga dalang panan. Usa ka kuta nga maghatag kanako og kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dad-on ug tultulan. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong itugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinud-anong Dios. Akong pagsalig ana sa Ginoo, magsadya ako og malipay sa imong kaayo. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong itugyan ang akong espiritu. Patanaga ang imong nawungari sa imong sulugoon. Luwas sa ako diha sa imong kaayo. Gitaguan mo sila diha sa landong sa imong presensya. Gikan sa kasabutan sa mga tawo. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Ang Ginoo manaaka ninyo. Maanausap kanimo. Ang
Santo sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa napulog usa ka tinun-an. Pagbantay kamo kay may mga tawo nga unya modakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan. Ug latoson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Tararon kamo atubangan sa mga punuan sa mga hari hangtod tungod kanako. Ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung tararon kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti kung saan niyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong ay inyong isulti dili inyo, kundili iya sa Espiritu sa inyong amahan na nagsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang mga kalingong maigsuan patyon kung mausap kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak, makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan o gipatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang ating sa ulong kamadlawa, ang martyrdom ni Saint Stephen, unang Christian martyr right after Christmas, pagka-6 mo ang saulog ang kamustahan San Esteban. Siya pariente ni San Pablo. Mo nang ingon sa Ebanghelyo, ipatay sila sa mga anak, sa mga amahan, lumtang kausadan, tungod kanako, apan maluwas, padayon hangtod sa katapusan. So, ang pulong ni Kristo sama sa mahayag ng espada mo tigbas kini, tigbas patunga. Sabi sa mga anak, amahan, inahan anak, o mga parinti, malagsuon, mag-unay, tungod kay sa mudapig man pinsa sa pulong sa Dios. Kanang kini si San Esteban, patron sa mga altar servers o kadtong mga nag-alagad sa altars. Siya patron sa mga mason sa balay. He died in year 34, the year of the Lord, in Jerusalem by stoning to death. Capital punishment, man tungod kay si San Esteban, one of the 7 deacons na gipili sa mga apostoles, mag-alagad sa mga byuda, siya sa Griego, maparinti San Pablo, nga nagsangyaw siya itong kang Kristo. For the Jews, it was a blasphemous to preach about Jesus, anak sa Dios, na siya nabanhaw. So, di na mutugot ini, usa, ipapatay siya sa capital punishment para sa mga Hudiyo under the supervision of his cousin, St. Paul. So, muna diha, ang kanang pumuburo ka diha sa pagtuo, expect nga daga kay mga kaaway. Kanang counterculture ka sa mga tao na kuyo sa kalibutan. Kung imo unahon sa Kristo, kung kaluhi ang iyong ginansya mga kaaway. Pero ingon ni Jesus nga kanang you will be hated by all because of me. But everyone who endures to the end will be saved. Masa may last word ni San Esteban? Diya siya gibato siya hangtod siya matay. Ay last word nga pasaylua sila, amahan, kay wa sila may bawo sa ilang gibuhat. The same words that Jesus said in his dying moments on the cross. Pasaylua sila, kay wa sila may bawo sa ilang gibuhat. Niya, amahan ko, itugyan ko,
kanimo ang akong kalag. Kanamang naapag sa kanang kamatayon, kanang on the brink of death, niya kita niyo mga kaaway nimo sa palibot, normal nato nga mamalikas ta. Mga daghay mga klase nga pamalikas ato buhaton tungod sa kasuko, out of anger. Pero sa Esteban, kalma siya itong ginawat niya ang iyang pagkamartir tungod sa Ginoo, tungod sa pagdapig sa Ginoo, tungod sa pagdipinsa sa iyang pagtuo, muna nga wag siya mataranta. Saling ni Jesus nga kung kamo tararon sa pana, ayaw kamo kahadlok kung sa inyo sulti. Kay ang pulong ay bugaw sa ibaba, gikan kini samahan. Kung munang igayon nga kamo magka sangyaw kanina sa mayang balita. Si Jesus ay pagsangyaw na kayo mga vinyos for his preaching. Kaya sinaguga dito sa templo, ang sagari iya mga kaatbang, ang mga parisiyo, magtundo sa balaod. Mong hapon diha sa kananan, when he was invited to a dinner, nato sa mga parisiyo, tanan, ng mga kaaway o mga higala sa diyang sa kaon niya, panahon usab sa iyang pagsangyaw, aron dunay makabig mga tao kita sa ilang mga sala ngadto sa pagdangop sa Ginoo. Mao ni ang buhat ni San Esteban, Saint Stephen, nga ang pagkabig sa mga tao pinaagi sa iyang sangyaw nga nakabase sa mga pulong ni Kristo nga iyang gisunod niya siya nakadawat o corona sa martyrdom. Received the crown of martyrdom. Muna ang San Esteban. Kanato, ayaw pag-expect na ang atong kinabuhi is smooth sailing. Dili. So, kanaghan atong mga problema, crisis atong kinabuhi, pero ang Ginoo nagawag kanato pagpabilin diya sa pagtuo, wala si San Esteban, na naa siya kalig-on sa pagtuo, nga kalma, nga nagpadayon diya sa buhat alang sa kaluwasan. Hagit ka natong tanan. Kung sa kalig-on nato pagtuo, kung kita sulayan sa mga krisis unos sa kinabuhi. Taliwala nining malipayong panahon sa pagkatao sa atong manunubos, ang simbahan nagpahinumdum kanato sa krus nga gilarawan diha sa pagsakripisyo sa kaugalingon ni San Esteban. Magiusa kita uban kaniya diha sa pagampo alang sa uban. Kita mingon, Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga sama kang San Esteban, dad-o nato ang kalipay sa pagkatawo, bisan diha sa mga pagsulay o pagpanglutos, matag adlaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, muila sa pagkatao ni Jesus, pinaagi sa ilang paghago, sa pagpalambo, o sa pagtahod sa tawhanong kinabuhi ug dignidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga sama kang San Esteban, maghatag kita sa grasya o sa kusog, aron lig-on natong barugan ang atong pagtuo hangtod sa katapusan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga maangko nato ang kalipay ug ang pagsalig taliwala sa mga kasamok ni ining kinabuhia. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia Pamatia kami. kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamomot ug Joel Shibari Pari mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga sila nga nangamatay alang sa pagtuo, mag-ani sa ilang langit mong ganti. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Amo kang kahilom atong
Itugyan sa Ginoo ang ato mga panginahanglan, mga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamati Mga mahan sa Maya ug gahom pinagi sa mga pagkampo ni San Esteban, itugot ang mga pangamuyo nga among gidala sa imong atubangan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ibanlaw sa Pasko, may dugay bunga sa paligid sa ibang wala ko'y sa langit tatas. Mga igsoon, magampo kita, kung akong iyong sakripisyo, ang tanan nato mga halad, uban ang ato mga panginhanglan, dunggon og dawaton ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Dawato nun to sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ng paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, madawaton ta nimo, kini magasa sa gugma, gihalad sa maya o paghandom ang San Esteban nga martir. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo sumahan Dios aton na magkahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang kapit pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Kay sa imong Santo Sumartir San Esteban sa pagsunod sa pag-ingnan ni Kristo, naghalad sa iyang kinabuhi aron sa paghimaya sa imong ngalan, ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon niya kahuyang, imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, mugbusa uban sa mga anghel mga santo sa langit, kami nagasagyaw sa imong himaya, duyong sa ilang wayhuno nga pag-ingon.
Santos nga ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kininyo nga tanan ug kan-a kay kini mo akong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo naghahalad kami kanimamahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan matubang og balagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, himdumi ang imong simbahan sa tibuok kalibutan ug himuha ang mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pari, Leo Sorriosa, o kanamong tanan karon ay mong gitigom o gipanalanginan. Hinumdumi usama nga may soon nga nangamatay nga sa hilong among gihandom ni Santos nga misa, malaumon kami nga sila mabanhaw, nga tanang nangamatay, diya sa imong kaluoy, dada silang tanan, sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, o himuha kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan ni ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ang mga apostoles o sa tanan, mga santos, mga martir, San Esteban, nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan, uban kanila, ami ko nga daygon, ami ko nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniyaman kaniyam diha kaniya, gihatag ka na kaniwa gahong ngamahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kangturan. Karon mag-iusa kita pag-ampo nga samahan, uban ang atong mga panghinanglan, atong gamiton ang mga pulong, ang itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw,
ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang daotan, hatay kami sa kalina o grasya ng adlaw, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Hanggang umugang tiwaya, hanggang sa Ginoong Jesucristo na iyong kasay mga apostoles o kanamo karon ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala kun ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Timaan ni sa usag-usa kaninyo. Peace. Shalom. Kalinaw. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kinang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug
hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, giluwas mo kami, pinagi sa pagkatao sa iyong anak, o gilipay mo kami, pinagi sa piyesta ni San Esteban Martir. Kami nagpasalamat kanimo, tungod sa daghang matimaan sa gugma, ngayong gihatag ka namo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaka ninyo. Manausap kanimo. Huwag panalangin ka nato ang Diyos magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dadang kalinaw gugma, ug ang grasya ni Kristo. Salamat sa